Hi guys, this for today's video. Mga kagaguhan ay magmukbang mini Chloe. O gusto. Pipino at saguso at saka kamatis. Are you ready? Yes, of course. Tuloy natin. Okay. Okay. Lord Jesus, thank you for the food today. Ang duan guys. Kumain. Yes. Paano na? Nga, guys. What? Gusto. You eat? Sarap kamatis. Harap sa kutis. Ito ang mami kong kutis. Kaon ko uy. Ito. What? Bago kaming ligo guys. Kunsa. Nodo. Gutom. May pamahaw. Kali mga kagaguhan. Udto na karon mga kagaguhan no. Kapit na isdo si mga kagaguhan. Gutom na mi. Pipino. As in cucumber. Magkakaon. Pasa. Bye bye. Thank you for watching.